Tabang! Bay, pwede ko mga tabang? Bay! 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 Saan ko ba ni? Naghahanan nila eh. Wala na sila. Napapakit chance makakita kong tawan eh. Bato ko sa unahan. Diyos ko Lord, tabangitan ko Lord. Tabang! Tabang! Bitaha, kinay tao. Ang hayag kong tabangan eh. Bay, pwede ko mga itabang? Yukod kong mga zombie. Hubog man siguro ni. Bay! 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 Kuyawan yung mga zombie oy! Uy, miyo naman nagbala! Luwas na to!